Pasado alauna, Domingo sa hapon, Enero 4, 2026, girespondihan sa mga bombero nga miyembro sa Filipino-Chinese Firefighters of Davao ang pag-ulmo sa kalayo sa usa ka junk shop sa Arcasillo, Agdao, Barangay Governor Vicente Duterte, Davao City. Ug alas 2:06 sa hapon, gideklara sa BFP 11 ang fire out. Walay report nga naangin nga kinabuhi o nakaangkon og injury atol sa sunog. Duha ka estruktura ang gireport nga totally damaged ug usa ang partially damaged ug moabot sa 90,000 pesos ang danyos. Apan Biyernes sa kadlawon bandang alas 3:14 Enero 2, 2026, miulbo ang kalayo sa usa ka balay sa Villa Abril Street, Barangay 30-C, Davao City. Ug alas 5:03 na sabunta gideklara ang fire out sa mga bombero. 8 milyones pesos ang gideklarang danyos sa sunog ug wala pa masuta ang sinugdanan sa kalayo. Under investigation pa sa Bureau of Fire Protection ang sinugdanan sa kalayo nga milamoy sa usa ka balay sa Purok 3B, Matina, Biao, Tugbok, District, Davao City. Nahitabo ang sunog bandang alas 10:39 sa buntag Enero 2 o pagka alas 11:21 gideklara ang fire out. Pasado alas 5 sa hapon Enero 2, 2026, miabot sa ika-third alarm ang sunog nga milamoy sa Gaisano Grand City Gate Mall sa Mohangin, Davao City nga nagpasabot nang inahanglan na kini og daghang bombero. Sa report sa BFP, katunga sa third floor sa mall ang nasunog. Tag-usa ka tenant sa second ug first floor ang apektado sa kalayo. Alas 7:05 na sa gabi gideklara sa BFP ang fire out ug moabot sa 48 million pesos ang danyo sa sunog. Sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte, nabulabog ang mga residente sa Purok 2A, Barangay Peña Plata, Igacos tungod sa pag-ulbo sa sunog bandang alas 3 sa kadlawon adlaw nga Domingo, Enero 4, 2026. Subay sa report, karaang balay ug mga tindahan ug kantin ang nasunog. Nahitabo kini tapad sa Samal Island City College. Ginasubay pa sa mga bombero ang sinugdanan sa kalayo. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.